Mata na ba kasi usong? Ayo! Usong! Hoy, Oy! yung pa man din nakarampag. Ni ako din sa Jukog. Ari nung usong kay magpatarbaho magkakasa imong kamutihan maguna ko. Sa'yo pa man. Hay, ning sayo ko. Nung unsong kay unsag musidlit na ang adlaw. Init na unja. Madyo nang makadako-dako kung agi guna sa imong kamutihan. Kay sa do mamuti tado dito sa eskwelahan, sa do pug ko nakaare. Na, ikaw ba dya? Bagigo. Mga pisa ta? Azaw na kay human naman mo ko nang ape, nag-uban man mini tado og pamahaw. Nakaporma malagi taron. Aha, mao magyuday ako nung unsong. Aka na, asa madapit ni imong kamutihan kay adto nako. To ato sa likod, nada likod. May laing kamutihan dia. Ako manang dia kamuti. O sige, magsugod na ko nung unsong ha. Sige. Ito na pod. Ajur-ajur nga nang nus-nus kok daos kapadyas. Sugod na ini kuli. Mahugaw ni. Ora ba ni paborito ni Tado? Managyod. Ako na pong lainuning hong style sa bihok kay bihok. Salamat kumanagit ko. Kuwata na ko ron. Nosong! Hoy! Ay! Kumana ko nung og kanang una sa imong kamutihan. No day. Wa man day ka ajoy sagbot. Bagora man lagi pagunahan. Ha kanang Aho untang kuhaon Na, agahang sweldo. unsa ka man ni nga? Unsa na man lang kay wa pa man ko sinsilyo? ha? Wa pa man ko sinsilyo karampag. Balikan naman sa unsa. Nahala. Diyan hapon. Anala na ko sa mubalik lamang ko unda kay hapon lagi putong gamiton kay palit og bugas. Nala, sige. Ako na lang mga neon. Nala, nala. Salamat. Ajo, ajo. no, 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 no.